I feel that na, once us truly and fully understand kung saan ni pagbautismo. Kaya ako kaning labangon sa kadaghanan na maglakaw dyan, Kristo. Sa ko, daghanan ko, makuyawan na magpabautismo. Sa iban, kuhaan sila ka na hindi sila sure ang iba sila magpabautismo. Kaya ako can pray na ang scripture, makatabang na ito sa pagsabot at ang pagpunin galon. Sa duha pa ka, nanagay pa nga Sunday. So, ang putang nagsunan o atong ang sabihin mo, pagpanabot. Nandito ang mahal. Ikaw ang lunay law sa pagpanabot. Ikaw ang lunay. Ikaw kaiya sa tanang pinaliman. Diba sa tanang kamaturan sa tanang. Nangyay ako kanimo o Diyos suban sa inyong kataw kanino kapuntagon. Na Lord, they will truly and fully understand what baptism is. Basically sa among pagkakristohanon, dagdag ni ka imong itudlo ka na mo. O ka Lord, kinalan mo balik sa basics all the time. Aron amo ngayong matugad o among mahanay, ang mapahimutang, ang among pundasyon sa pagtuo, diha sa imong ngalan, diha sa imong pulong, diha sa imong anak na si Kristo Jesus. Mao Ginoo, sultigas matausa ka namo, kaya na ako mga nagibog, nakadlok ko Ginoo. Kumana ko sa tanan, nag-usap ako nga katong decided na Lord, mas maligpon pa sila kung dili matugutan, dili ay tugutin ang kaaway, musakmit, mupalibong ba noon kanina. Lord, imo tanang lumayaman sa mga makabot, ang kamuntagot, in His name. Amen. So, baptism part 1. Ang baptism o ang Lord's Supper, mao ni ang duha ka symbolikal na ordinansa sa New Testament. Ang katong makimuta communion or Last Supper, nirepresenta na sa work ni Jesus Christ. Dito sa cross. So, manatong atong gihandom, yan ibuhat, yan kamatayan, yung pagkabanaw, yung pagbalik. Now, ang bautismo, mao ang buhat, mao ang simbolo sa buhat sa balaang espiritu diri kanato. So, ang bread ug ang wine gigamit nato aning ordinansa sa supper sa work ni Jesus Christ. Sa baptism masa nato makita ang tubig. Okay? Now, unsa man ang symbolical view of baptism? Say simbolo nini. Kani nga pananawon sa baptism pagpanamot. Pag nagpakita ni the view stresses the symbol of nature o ang pagpananaw nato ang simbolo sa mining baptism mao nga gi-emphasize ni nga number 1 ang bautismo dili makahimo og kausaban sa imong kinabuhi or dili makausab sa imong relasyon ni Jesus Christ in any way. Bisan pa og dili na siya ang makaluwas, in other words. Dili maingon sa atong ibawan na mabautismo ng bata, nakuha na ang dako kay niya nga part nga sila, mao na ang gamay niya nga sila, iyan na lang trabahoan ni kadako niya. That's why sayop jud ang atong view, sayop jud ang atong pagpanglantaw sa bautismo. Marang sayop sa atong pagpanglantaw sa kaluwasan. Ang nagunahon nata na ang Ginoo ni kuha siya 50% atong kaluwasan, 60%, ang 40% kita nimo trabaho niya na. Pinagi sa pagsubay sa balaod, pinagi sa pagbinutan, pinagi sa pagbasa ng Biblia, mag-ampo o isa pa ng mga santos. That is altogether wrong. Sayop yun na. Dili na ang bautismo, dili ang kaluwasan, dili makausab sa imong kawalingon, dili makausab-sab sa imong relasyon sa Ginoo. Now, unsa man ang bautismo? Token or an outward indication. Ito pa, simbolo na diya sa gawas nun na ikaw na-change na ka. So, ang imong change sa sulod, imong ipakita pinagi sa gawas nun na pagbuhat sa bautismo. Ato pa niyong ka na usab na ko, gi-change na ko, na born again ako, anak na ko sa Diyos, gipakamatyan ko niya, akong gidawat ang tanang grasya, tanang kapasayloan, mao nang magpabautismo ko.
Mao na siya ang ikaduha nga punto sa pagtanaw nato sa bautismo. Sa tulo, sa pagbautismo nimo, imong gi-identify, sa imong gipakita nga usami ni Jesus Christ. Okay? Usami. Iya ko, ako sa siya. Ngadto sa tanang mga tawon publicly ug labaw sa tanan ngadto sa kalangitan. So, testimonyo, kay balikon ko, testimonyo ang bautismo sa imong kausaban nga nang hitabo. Gawas kung mapalitan na usab, di sa tabautismo. O pag tanidawat ni Jesus Christ, di sa tamang bautismo. Ningon tanidawat ka, pero nara sa nahuna, wa na ito gibuhat, wa na ito gilakaw, wa sa itong kasing-kasing, di sa tamang bautismo. Okay? Kaya ikaw mismo ang nakahibaw ang balang espiritu. Kaya ang balang espiritu mo nangingon sa Romans chapter 8, mo himong testigo sa imong sulod, sa imong kasing-kasing, na iya ka, nganak na kaniya. Amen? Ikaw mismo nakasinati ka sa mga kausaban sa imong kinabuhi. So, ikaw pa, sa man ang lain na ikasulti sa bautismo, act of initiation. Ito pa, kaya bitaw musul, bitaw ka o kuwan, musul ka o prat, bunal-bunalan ka, o kaniwa, inubuhan ka, ugasan ka, namatay ko ang dati rin pa, no? Napay, mag-span mo diha, tawa eh, tatanda ka sinipon. Wala. So ito pa, imo lang ipakita na appeal na jud ko ani nga pundok sa pamilya ni Jesus Christ. So dili na rin mo ikaw si Kristo Jesus. Imo siya isyagit-syagit. Akong Ginoo si Kristo Jesus. Akong Ginoo si Kristo Jesus. Ug mapasalamatan ko nga iya kong giluwas. Lubaw sa tanan, ang imong pagbautismo, imong gibuhat sa ngalan sa Amahan, Anak, o Espiritu Santo. Okay, so kung tanaw na to ang symbolic view, dili jud ingon nga initiation ni sa imong Kristohanong kinabuhi o sa imong pagsulod sa simbahan. Di man kay na importante. Okay? Kaya di ka kailangan ang katong bitaw namatay sa cross, din sa ato lagay ka sa langit ug dumigo, yung ginarian. Di ba wala siya na bautismo ni, namatay kay Bitso. Wala siya matong langit, ato sa langit. Apil pa siya sa Church of Christ? Yes, apil siya sa Church of Jesus Christ. Okay? At mga nangamatay ng matiguang atong nasyaran, wag ito sila kasimba, wag ito sila ka-communion, wag ito sila mabautismuhin. Saan ito sila? Ato sila sa langit? Oh yes, ato sila sa langit gihapon. Amen? So, ang bautismo is a distinct view na imong ipakita ang invisible o ang universal church. The invisible o universal church na mao kita mga magtotoo. Ang visible o ang makita o ang local church na nagatapok ng mga magtotoo sa usa ka lugar. Kaya di man ang church. Kinsa church? Ikaw o ako, kamo, ug ako, kita ang church sa asa ta, magpundok ta, church na ta. Amen? Pero ayaw lang siya ng pukti ang mga pagtulunan karon na kitang tanan sa pamilya ta. Sobrang kamistulo, 5, ako, mga kabuo. Church na mi. So di may kinahanglan mo adto pa anang diha sa may bulig o mag-worship pa sa Ginoo. Hari lang sa among panimalay, dili na pwede. Because each and every one of us are called, gitawag kita sa Ginoo to gather in His name on a certain day, o kana ang sulat sa mga apostolos na unsang adlaw? Domingo. Okay? So, bisay na una-una ana ang mga Kristo hanon nga tinuuray. Walay reliyon nga nagsugod ni anak. Amen? So, ang atong mga kanunuan. Now, kanina posisyon na explain ni sa church practice sa baptism ug ang pagsubmitar sa magtotoo ngadto sa Ginoo. Kaya nga naman, sa diha magpabautismo ka, imong ipakita na ikaw gyud tinuray na gyud ang midawat ni Jesus Christ. Kaya nga naman, imo naman siyang gimong Lord, amo, nanilabaw nimo, supreme, pinakagamanan sa tanan, pinakalabaw sa tanan yung mga otoridad ng kalibutan o biya sa kalangitan. Yan ang pailawang kaniya. So in short, kung na siya isulti o imando sa buhaton mo, sunod ka di. Sunod. Di kami naman, niya na lang Lord. Di ba na mo feel? Niya lang Lord,
kanang napakoy ganahang mga kuanon ba Lord, mga maling hunahon buhaton dili may sunan. When God calls, when God says bautismuhan ka, then magpabautismo kita. So kay mando niya sinalan buhaton. O siya mismo nahimong example na siya mismo nagpa-bautismo. Tungod kay makasasala siya, kaya born again siya, dili. Iyang isunod ang tanang katarong. So, ang bautismo, usa ka buhat sa pagsunod. Usa ka act of obedience. Pagsunod sa kabubuton sa Dios, pagkumitar, pagtugyan. Kung nabawa sa tanan, imong gibuhat ni aron iproklamar na gyud sa tanan nga ikaw nahiusa na ni Kristo Jesus. Bag-o na ka nga tao. So the more nga nagproklamar ka, the more na jud ka magusa sa imong kaugalingon, magbantay sa imong labaw. Masundon jud ang Ginoo. Ang gahom sa Dios mao jud muhari sa atong kinabuhi ug siya jud ang magbuot sa atong kinabuhi. Now, sa atong nasabtan sa baptism, makita nato nga way mga spiritual na mga benepisyo ang mahitabo sa dihang bautismuhan ka. Kay ang bautismo dili makahimo sa imong pagtuo kun dili kay nituo na ka mao nga nagpabautismo ka. Amen. Kay regenerated o bag-o na ka nga tao mao magpabautismo ka. Kung sa dihang naa kay pagtuo, then naluwas ka. Amen. So mo nang ang maguna. So dili kay unahan ka baptism para ka maluwas. Di, naluwas na ko, usa na ko ni Kristo, mao nga magpa-bautismo ko. Okay, so kani mga butang nga ako sa nagikuha sa Nelson Illustrated Bible Dictionary. Now, ako nakuha sa uban sa Christianity in America na dictionary. Iyan siya gihatag ni ang New Testament background and history. So, matanaw ta sa history sa bautismo sa New Testament. Ang termino nga bautismo sa Griko ni nag-refer of pagtugas mo ng bautismo, gilugasan ka or gi-plunge ka or gi-unload ka, okay, sa usa ka tubig. Ang ubang mga scholars nisuway o subay sa nauna pa yun ng mga practices sa mga Christians. Meaning, apil na ang mga Hudiyo na mga pamaagi sa pagbautismo o sa mga pagano na rituals. Nya ang simbahan, ni-claim sila na ang New Testament mao ang pagsugod na sugdan yun sa baptism ni Jesus, pinagi ni John the Baptist. Manang sa Matthew 3:13, ito ko abis ng mga Biblia. Matthew 3:13 nga lingon. Unya, migikan si Jesus sa Galilea, niadto kang Juan dito sa Suba, Jordan, aron magpa-bautismo. So, niadto gyud siya, kay nasayra niya nga si Juan, nagbautismo sa Suba, sa Jordan. So, si Kristo Jesus usab ni mando gyud nga baptizan ang mga disipulo. Mo na ang Matthew 1:28-19. Ato makita din nga ninon siya nga kumanyo proklamar sa ebanghelyo nga mudawat gani sila diri kanako tinahanglan inyo sila bautismohan. Matthew 28:19. Ninon siya busa at tuhan ninyo ang mga tao sa tanan nga dapit ug himuan ninyo sila nga ako mga sumusunod. Bautismuhin ninyo sila sa ngalan sa Amahan, sa Anak o sa Espiritu Santo. So ang disipulo ni Kristo, ang tinuray nga disipulo, magpabautismo. Wa siya qualms niya na, wa siya fear na, wa siya pagduda na, wa siya mga other things niya muna. Okay, so makita na to nga ang pagbautismo ni Kristo Jesus o ang pagmando ni Kristo Jesus mao ang origin or ang sinugdanan o ang pinakauyukan o
o otoridad, meaning Kristohanon nga practice sa pagbautismo. Amen? Now, ang practice ni John the Baptist o ang early church nag-include sa dipping sa participant in the baptismal water. Okay? So, mo na ang nakitaan ni sa Christianity American Dictionary na dip siya. Although daghan sa uban ng mga pamuna-muna, nagsulti sila na mura na kabigoon, okay? Hindi ka ituslog sa tubig. But it doesn't really matter. But I would prefer, ako mismo, mag-prepare ako sa pagtuslog sa tao, which makita na to later on nga, no, kay dako kayo ang simbolo. Okay? So, tanaw na to sa Acts 8:38. Bukat 8:38. Acts 8:38. Makita na si Philip kung ang eunuko. Okay? Nya, kita ka nga, ang Ginoo, nakakita siya sa eunuch, na ganahan siya makailang ni Kristo Jesus. Iyang gidala og spirit supernatural way, miraculous way si Philip. Okay? Sa lain nga lugar si Philip, si Philip ni time travel, no? Nikalit siya tunga sa lugar sa Asutos. Na nagkagana siya kuyog sa chariot, umingon siya nga, Sir, sabot ka niyong gibasa, sir? Ingon siya na yun, saan ako sabot niya ni nga, wama kay kasabot niya ni, gawas mo pasabot ka. Kasi sir, pwede kong sakay na sir, kay iba yung studihan ka, pasakay siya. So, mga ito nga, na-share niya sa Ebanghelyo kay ang Eunuko nabasa man diha sa Book of Isaiah. So, 8:38, atong basahon ni Mingon. Natos 34 para makita mo. Mingon official ng Philippines. Sultiya ako kung kinsa ang ipasabot sa propeta. Ang iyabang paugalingon o lain ng tao. Musagikan niya itong bahina sa kasulatan. Bisaysay kaniya ni Felipe ang maayong balita may tungod kang Jesus. Samtang nagpadayon sila sa pagbiyahe, niyabot sila sa dapit nga may tubig. Mingon ang opisyal ng Pilipinas, oh, may tubig din eh. May hinungdan pa ba nga dili ako magpabautismuhan? Dito ba sa Pilipinas kaniya? Mahimo ka ng bautismuhan kung kinasing-kasing ngayon ang imong pagtuo. Mingon ang opisyal, oo, nagatuo ako nga si Jesucristo maong anak sa Dios. Ipahunong sa opisyal ang karuwahi, umilugsog silang duha sa tubig o gibautismuhan siya ni Felipe. Paghawas nilaligan ng tubig ng Espiritu sa Ginoo, kalit lang may kuha kang Felipe. Wala na siya makita sa opisyal apan malipayon gayon ng opisyal samtang nagpadayon siya sa pagpa-uli. Magsunan, makita na ito din nga minut sa niya itong papisan. Sadang mag-share ka sa gospel. Ibaw ko, may usually good, murag maglisod kayo taong lugay, pakita ka share, may itong sa bautismo, may itong sa communion. Correct? Mo, advice na lang ko ninyo karon sa ako sa ng papison. Mo share na kayo mo sa gospel, nga na-sense ninyo na ang tao, mura siya sinsino nga mudawat sa pulong sa Ginoo, then i-include ang about communion o ang bautismo. Kinanhadyod ka makakita na ang tao na dili pa jud klaro, matas. Bisan pa gani sa makita mo sa kadugayan ng panahon na ang tao nagsigig balik-balik o kadungog may tungod o Ebanghelyo, may tungod sa pulong sa Dios. Sa diyang introduce nimo ang communion, bukuyawan. Okay? O gawa sa kanan, dili magpa-bautismo, kuyawan sila. So muna nga, makita na ito diningan ni Ingon, siya mismo, na tubig, siya mismo ang ni-initiate ang eunuch. Na tubig, bautismo ta. So, gisultihan na siya ni Felipe, may tungod sa baptisan. Pag tinuray ka. So, gisunap pag yun, gibalik pag yun ni Felipe, sigurado yun ka? Magpabautismo ka? Sure na yun ka, nga tuod yun ka? Yung siya, oo, nagatuwa ko, mas Jesucristo maong anak sa Diyos. Siya pa yung bautismo, kinako. Kaya ganahan din ko makiusa sa akong Diyos. So, mao na ang determination. Mao na ang kasing-kasing nga tinuray nga ni Duol sa Ginoo, magpa-bunya kayo siya diha sa ngalan ni Jesucristo.
Pero posible sad na ang practice sa pagbagihan ko, sa pagbuo lang sa tubig, sa usa ka tawo nga magbautismo, na-introduce ni sa early church. Makita na to diha in Acts 19:5 nga ang pagbautismo dili lang sa ngalan sa Dios nga generic o general. Kinahanglan sa ngalan sa Amahan, Anak o Espiritu Santo. So sa Buhat 19:5, please turn there. Buhat 19:5. Isulti din ha si Pablo kanila. 19:5. Punta na siya. Pero sa mga bautismo yung nadawat sa bautismo ni Juan. Kaya papangay ko po din nas. Yan ingon si Pablo kanila. Ang bautismo ni Juan alang sa mga nagtinusol sa ilang mga sala. Apan nag-ingon si Juan sa mga tao na kinahanglan silang muturo sa nasunod kaniya mawalay lain kung dili sa Jesus. Pagkadumong nila ni Anto, gibautismuhan dayon sila sa ngalan ni Ginoong Jesus. Okay? O ang Trinitarian formula na makita nato sa verse 1, samtang dito, chapter 19, verse 1. Samtang dito si Apollos sa Corinto, niya si Pablo sa mga kamukiran sa probinsya hangtod nga memot siya sa Efeso. Dito man nakita siya mga sumusunod sa Ginoo. Ipungtanan niya sila, nadawat na ba ninyo ang Espiritu Santo sa dihang nito kamo? Nito ba sila? Wala kayo, ganit kami makadungog na may gitawag na Espiritu Santo. Tumatunong tayo si Pablo, sa mga yung baptism ni Juan. So, gi-introduce sila sa Trinity. The Father, the Son, and the Holy Spirit. Kaya dili man si, ilang i-correct sila ni Pablo, kaya dili man si Juan Bautismas, o sa ngalan ni Juan Bautismo, ang tao, bunyagan. Dili sa nga, kung kisay na bunyagi, kung si Kenneth, ang mamunyagi sa nga ni Kenneth. Ibunyagan ka sa nga ni Kenneth Sarabia. Dili. Bunyagan ka sa ngalan sa Amahan, sa Anak, sa Espiritu Santo. Okay, so invoke yun na ang Trinitarian formula nga ato yung ipahimutang ang tao o gitugyan ang tao bihagyod sa kamot sa atong Ginoo. O atong Ginoo, usa ka Dios? Usa ka? Pila tong Dios? Uy, usara. Usara tong Dios, dili tulo. Tulo lang siya ka personas. Okay, di ta kay kasabot nga na, nalay nang iyang ipakita, nalay nang iyang mga lihok sa lain Amahan, Anak, Espiritu Santo, pero usara sila Diyos rasa na siya, sila, usara na. Wait, ay na lang libuga, pumaw na siya. Okay? Now, atong tanawon ang mga old model sa baptism by next week. I hope klaro sa inyong idea kung sa ang baptism, kung nakasabot unta mo, kung sa yun ang pagbautismo. Now, ako lang ani may sunan, labi na sa mga magdang pagbautismo, ang ako niniwak, ang dinhiwak ko na nga yung testimonyo ninyo kung sa'yo nakitabo sa inyong pinabuhi. Okay? Nga unsay nakatukmod ninyo nga kamo gayon ni ila ni Kristo Jesus. Kay ang ako yun ani mga igsunan is di ba kun siya nga murag propeta siya gihungit niya nikaon lang ka? Nakakaon ka atong gabi lami kay noong ang nikaon. Pero ngano nikaon ka sa gabi kay gihungit sa imo or nikaon ka sa gabi nangita ka sa gabi nga naman gigutom ko? Di ba yung ka nagluto ka gabi asa to gigutom ko? So, may ngano nikaon man kadto? Continue na kong gutuma. Di kagikan mo ng jogging. Yan, babot na ko kalito ka asno makumpyan, nangita ko galingon makanagluto ko gabi. So, doon na dyan kay ika-istorya na experiensya sa inyong pagmaman sa Diyos. Amen? Kaya may matang ang banag asawa, di mo po nagkita, sila ni ano siya mo lang story. Correct? Ang aking nga, waman, gidara man siya sa kumamaya, ako sa gidasas kong papa, alam ang minyo mo, umana na. Ano ba? Dili. Kailangan na to do your story. Correct? Even in every friends, nung na close friend man mo, ren, ni Kuan, ani mo gudang nahitabo, di ba nga sila, ani mo gudang nahitabo. So, I would like you to be very clear sa inyong salvation. Kasi kung uban ninyo, kakita ko nga, doon na yung salvation ko rin kay kasabot. Pero mo ni akong pangayon ninyo, assignment ni na pamoy,
sa kasimana. Please, kagayin ni isulat ninyo Bisaya. Okay? Naunsa, giunsa nimo unsay kabuungan ni Lord ni Jesus Christ. Kaysa ako mag-interview, ibaw mo ko nga di lang kay sila kasulti nga unsa man ang kaluwasan na di kay mo ka muna pa na pero kibaw ko doon na dyan mo love story. Correct? So please, isuwat na ang inyong love story. Kanya, kumundari sa inayagan, ihatag ninyo ni Nalpa. Kamu mga pabunyag na mo, under mo ng Cyril, under mo ni Abid Ate Kenneth ba, or isa rin mga nag-Bible study, si Sherlyn. Okay? So, pass lang ninyo yung andun, then please, pakita amin so that we will surely know kung nakasabot ba yun sila sa ilang kaluwasan. Now, ibalik na to ang kaluwasan. Review lang dito niya. Kaya mo maguni ang pinakapundasyon. Okay? Pinakabato din kita nagatukod sa atong pagtuo. Now, nga naman tang giluwas mga ni Kristo Jesus. Kay kitang tanan makasasala na hisalaang nahilayo sa atong Diyos. Atong kinaiya ang sala. Kitang tanan patay ulipon sa sala. Mo nang isang-saw na itong ana sa sala, mamapha, mubalik ra na siya kay mura tag magnet ang masala itong tapot. Okay? Isang-saw ni mo bugas, di na malimpyo, pinagi sa mga may buhat, pinagi sa pagtuman, mga balawat, di na mahimo, tungod kay while mga butang na makapahuwagtang sa atong sala, gawas lamang sa gibuhat na ni Kristo Jesus dito sa Calvary 2,000 years ago. Binhato siya ang niampun sa tanang mga sala, nidawat sa tanang kalapasan, iyang gihangop ang tanang mga kasakit na kita dapat amo dawat. Kita ang dapat ilansang, urunahan, bugal-bugalan, luwaan, munalan, kulakamon, latiguhon, tusukon sa kilid, ilansang sa krus. Kita na dapat ang makaagong niya na. Pero ka. Namarin ba nga, ni-substitute siya. Siya ngayon nga, time out, tabahan. Ako lang kanan para sa inyo. O siya lang yun ang qualified na mubayad sa tanang sala, sa tanang tao sa kalibutan. Ika ni Adan ang ito sa tapusan na tao nga matao ni kalibutan na sa ni kabalik ni Jesus Christ. Siya lang kay naman, siya lang ang walay sala. Siya lang ang nagtao din na wa di siya pasila bisag sa nuna kasing-kasing. Tanan, disubay niya, diya samahan. Mga nang makita nimo na puy video na makaligaytag sala. Kung conscious tayo ta sa Ginoo everyday, o kung diha, usa na sa Ginoo. Kinalaman ato sa siyang lawaton, ato sa siyang papalimpyon, ato sa usbon ang atong kinabuhi, ay pausap ang atong kinabuhi, aron ta malimpyo kayo ka niya. Now, ako naka-realize kay po sa unsa ka epekto sa sala, mura di siya anay. Ang akong balay, anay. Dugay na kaya nga, bago pa ng balaya, anay, pero buwan-buwan ako akong spray-sprayhan, kaniputahan, ano sa my office. Niya, parang magwan na. Until nga, this month, kanang among, kanang basanan dito, kung basan, kanang mo ablit, o pagkamit nga may pag-ablit pa, nalangkat naman siya. Yan, pero kita na ko na sa niya, anay din na rin, katay nga ito. Niya, kita na ko sa among kisang may abi na kong tubig. Kita, asa ko yung tubig daw? Asa mo yung tubig ka? No? Sige, dito po, kaya mo siya malalagta. Okay? So, wara ko. Niya, ito ko rito, anak ko sa gawas, anak ko sa kanang beam sa putahan. Yung pag-ar na kung maganiwa ko nalamba, kaya na naman yung may day soul siya. Uy, noon sa baliniwan, ano ko, wala grabe ang anay. So, di ano kong makita, pag tanong-tangit, wala ko isang men, so, minto, matanong-tangit ako, grabe ang anay. Hinana ang sala. So, ako karon is, ako pag ipamor na niya na kong balay. Ipatanta na kong tanan, anay, walay ko anay, may mo siminto, tanan. Kung kita sa mong anay, sun sa salay na tunay kong kabinan sa likod, nagdo sila na pag-abli na, way, nagkanakan nyo din, nagpundo sila. Now, ana ang sala ng musulman. Hinay ka siya ni kut-kut, pero
grabe na kay nitungkol sa imong moralidad, sa imong konsensya. Di na ka makonsensya. Ang moralidad di mo nga, ay pero man ba? So unang rumawa kita mong puding has, ganit sa lalaki o babae, pero di naman mauwa ang babae-babae, o ang lalaki-lalaki, mag-kiss pa. Ano ito? Di na mauwa ang ladlad na sila. Dili sila langgam. Bird sila. Okay? So, istata langgam sila. So, may isunan, this is unsa kang liad ang sala. Mo na nga ang reality sa atong kaluwasan tinanglan solid. Nga Lord, wa jud ko bisag gamay, wa jud ko bisag gamay. Now, wa jud ko ayo, di jud ko mosalig bisag gamay, kung tanan akong nahimo na accomplish ikaw na. Bisag kaniadto nga wa pa ko kailan ni Lord, ikaw dai ko. Mo na nga ang atong kaluwasan kung ato na yun yung gidawat, kung ato gidawat ang kapasayloan sa mga sala, o atong gilang si Jesus Christ lang ang makabayad sa atong sala. Kung siya lang himo na tong amo, siya lang himo na tong Diyos, pinagi ka niya, mahiusa ka sa amahan. Ug diya may usa ka sa amahan, ang Holy Spirit mo na nga mo kung sa dili ka nato kung mag-work sila, magsige siya himo, magsige siya panglimpyo sa ato, pinabuhi. Mo nang every day, every year nakakita ka yung pinabuhi doon ay mga kausaban na nindot na mga nang hitabo. Kung makakita sa epikto ang na sa imong mga anak, kaya di naman ka angko sa kasamo, di naman ka angko sa kagubot, di naman ka angko sa kainit sa kung maunid ha. Wala naman ka, di naman ka. Ikaw naman ang world tubig sa inyong pamilya nga, naging mag-init, shoot! Nabutangan yung tubig. Mula sa tanan, ikaw kayo ang limit magsulod sa kainit sa pamilya. Ikaw ang kahayag, ikaw ang asin. So magsunan, nagtuo ko na some of you, dili kayo klaro, ang uban sa ninyo is klaro na nag-hope ko o nag-pray ko na inyong batunanin mga butangan at kamatulang. O ask the Lord, continue Lord to speak to me na ang akong paghimo ng bautismo solid yun. Now, naghimo ta og date niya itong bautism. When was that? Ato ni Helpa? Ang tatong, basta mga 3 months ago na ito, 4 months ago na, nawag dito malayon. I believe so, na dituyo dito sa Ginoo nga wasid dito malayon. For reasons alone, siya kay nakatibaw. Pero I think it was more na murabag yung season, murabag yung gipasagdan ng saka. Ang sabi, pahinog ato. Pahinog umayo ang pakunahuna sa mga katawhan, sa ilang determinasyon, sa ilang paglakaw sa Ginoo para solid ang ilang pagduol diha sa Ginoo. Now, usa sa dini is sa diha kay usa ato is ningon gid ko ayaw mo pabautismo kundi amo sigurado sa kaluwasan. Kaya nga naman, daghanan ko nakitaan pag humanong baptize nga wagtang. Okay? Nga wagtang. Mura ba siya ka na bang, mura kag bahay ba, wapa kaayo niya, prata kong balay. Mura okay ra, nga masira yung buwan o kabinet here, maghimukumana rin na niya. Huwag yun ako gi-treat. Wala ko tanawa ang problema mga anay. Ako tanang ipangput up, ang sama lang. Anay yun ng lihapon. So maugdas ka, makaliglag ka, kuha na nga akong balay, balikan nag-collapse. So God forbid. Sumawa sa namin nakitaan ako nga, mag-encourage ko ninyo. Sigurado ako, sa dihang, may siguro ka, tingnan sa Diyos na Lord, labi na kayo mo, deklara na Diyos mo publicly, na imo na Diyos ko, Lord, ayaw tubuting, pauwawan ka publicly. Na maganda yung mga sala, na bang kita rin nakakita, o mahimo na suda sa pamilya, na bilisan na ito balik-balikon, na di na tumuhaton na amang katawang may mga, Christian na puan, bautismo, mga magyapon. Kagets ka? Muna mo nga, ibilas mo, Lord, tabangi ko, nga di na Diyos ko, makasala pag-usap. Di na Diyos ka na ko, mapaka-uwawan. Muna mga isunan, we need the help of the Holy Spirit sa atong kinabuhi. Labaw sa tanan, ito yan. Ihatag. Tinibuok yun ang imong kasing-kasing. Dili lang kay, imong nahunag, kusog, ka lang, Lord, ako natag mo karon. Gahapon, natag mo kung 100% nimo. Kaya nga ito, minahatag with drugs, nag-share mo sa gospel. Pero Lord, ako sa niya. Dili, every day, imong ihatag, imong kinabuhi sa Ginoo.
Din ang tanan imong gibuhaton subay gyud sa iyang kabubuton, dili sa ato kabubuton. Kasi siya na lagi ang amo. Ang amo ba may musunod sa ulipon o ang ulipon may musunod sa amo? Kanya ang ulipon, mamutana sa amo o ang amo masigsulti sa ulipon? Mamutana, mususi ang ulipon, sir. Isubok ka ginani, sir. Usa ni si karona ni sir. Niya, sir, ako inanaon ni pagbuhat, sir. Okay ni sir, mo ni mo gusto, sir. Kasi, ay magpay mo kung balay-balay din ha. Di mo ka din mo design. Wapo ka din. Sir, mana, sir, ay, hindi mo balay-balay. Gusto mo bagi mo kamutana na ko. Unsa may bato ba? Siminto ba? Kahoy ba? O malipak lang ba? Himon mo ka ginana. Kung nga ang tao, kinanang kita maghiusa ka nung sa Ginoo. Bintang magbuot. Mo ni problema ko na to, magbuot yan mo na sa atong gusto. In every area sa atong lives tanawa, isa na yung desisyon. Nananghid ba ka sa Ginoo nang wa? Kita di ka kadaghanan wa ka nananghid. Kadaghanan wa ka ni susi. Kadaghanan imo gusto. Kaya para nimo bati sa mga Christian day. Kung sige nagpamutana sa Ginoo. Binabati. Imo lang gipahiluna, imong gipasiguro ang imong kinabuhi nga nindot jud ang imong kinabuhi kay diha sa kamot sa Dios sigurado ka nindot imong kinabuhi kay gisulti din ha sa Biblia sa Roman sa ang will of God is perfect. Why tatsa, why sayo ang ato biyang mga desisyon kung biya kayo nasa sayo di kayo ta sigurado kung kaning atong gibuhat maubag yun ni mabulahan ba yun ta. Agawas dahil mula-mula ta. Okay? Ilabahan ta. Sumayusunan. That is the commitment that God requires of you. Sa dihang magpapagkais mga Lord. Imo dito ko. Tabangin ko. Mo nang matapusan na to, magtudluay ta, magpinabangay ta sa atong lakaw. Sa atong pamilya, na anak ka ba, nag-asawa, magpinabangay mo sa inyong lakaw. Magbadlungay mo, badlungan din sa pilasing ka, bihan, sulti ko rin mo ha, kung inana ka ha, nagkasuko na ha, ang asawa, ang bana, isapot, magsuon, ang naborn again mo, yung parents wala pa, kung mga magsuon, kung nasa opisina, nagkuyo mo, magsultihay mo, magtudluay ka. These are the things, this is the only way mo tubo ka, di kay, tumor ko ako rin yun, okay, pamilamot na ako. Hindi na. Kaya ang Ginoo gyud ipahimutang nato nga insakto gyud ka nga mahimo gyud ang anindot tan-awon sa makatawhan nga wala makaila sa Dios. Kung sila wala makaila sa Dios, minus sila, hindi tagin ng mga Christians, no? Hindi tagin sa tan-awon, no? Nasa tayo sa Ginoo. Unsay dakong demonstration na Christian ka? The people will know that we are Christians by our love. And they know we are Christians by our love, Then they know we are Christians by our love. So, anong humas matagusa? Magikan sa Diyos, makahimos, makatawhan, Panginoon. Mapin ko na nila rin, nindot ka na sila. Hindi kaya, ay, simbahan nila, bubutan nila, nag-chisbusay naman na sila din ha, nag-tinuanay naman sila, utangay nila, ikabit magani ni kuan, ang kuan. Yo! Taghana kayo mga bakong ng gawas ba? So, mga masuya sila sa kaanindot sa atong Diyos. So, nag-ampo ko, bisa ng mga kabataan, please, inadyo na ninyo, Lord, ikaw na kita nga kong tanan, kung ako ni pagkabuhaton, dili, tungod kay giingnan sa akong mama, sa akong papa, o napugos mo kinamutana si Tita Iya, si Tita Jonah, o si Tito Juan, wala. Imong desisyon, mananahan ka magpa-baptize. Ang pinaka-baptize na ko, makaperte na kung siya ka nga kung manhod. Kaya sige ko na nung saong na gusto kayo nung mag-baptize na kang sige, nagtutuloy sa Bible study ko siya baptize. Kapila nagatuloy ng Sweden. Nawa, dyan ko ka siya, mani siya, nilisi ka siya. Sa libing mo na siya. Sabi, no, sunod ako ulit na mag-baptize. Dyan ko na, ha? Ika na. Praise God. Iko, Lord, ikaw na dito sunod, palihog, Lord. So, yan na yung ikaw nga, ikaw na niya baptize. Diyos siya, namatawag sabi rin nga na kay Mandunga. Nag-ilis dito siya. Ikaw ulit, sunod, tingnan niya siya attire na sa sinang puti. Apolo nga puti, dito sulog niya nga ito, nakuha siya. Usad din siya sa Ginoo. Drama ang bigay sa iso niya. Grabe din siya na, bala na kita na niya. At ito yung tagdagas na ito sulog. Yung mga tulad.
Siya yung nag-organize ka na niya kung yung pang-baptize. So, di na pwede ko niya unya. Kaya ko kibaon sa pati ko sunod maka-baptize na wala yung babagay na siya nature. So, yan yung imo, ano man. Because, niya, wala may baptism at yung panahon na. Tagsabi, tag-baptism, kaya madagang mga tao ng murag nasing pangamot na masitag baptize. I hope mabot ng adlaw nga ala ni mga napuna sa naglabas Ginoo sige next month mag-baptize na sa next month baptize na sa ka. But I know it will come. Gamitan mo sa Ginoo. So wala nga, but this is man act sa collective baptism. Di man ni para sa atong unang pagtuo nga magpa-special baptism to mo na kung bayan. Okay, mudawat ra sa special baptism. Namoy na sa niya price sa niya mo, okay? Asa mo kung anhin mo, bato barato, tumong dagat mas mahal. Bato malapit ilang marlin, bato barato. Okay, mudala na ganita, super mahal. Okay? So, di man na siya. This is a common thing that we need to do. And it would be good also na nag-experience mo nga, nagkatibaw ka, kaya sa'yo makalimutan na nabaptize din mo. And by the way, guys, kahatag din yun sa inyong love story na si Ginoo, please ibutan niyo yung complete name. Kaya among tagaan yung document na on that day, nagkapabaptize yung kaya. At times, labi na sa mga activities in the church, kaslo mo whatever, pangtanon man din mo nabaptize mo. Okay? So, Christian mo, kinsa man din, manang importante din kayo nga, napid yung ka o bundok. So that kami mismo makatestigo nga, primero to sila ng batch na pabaptize din sa itong swimming pool. Kato sila, wala rin ka. Kato si Juan po yung sanis ko yung niya na. Dahil na yung makatestimony dito sa tayo na nga itong mga papel, mga wagta. Amen? So, muna mga butanga. So, ready na to? Ready na? Okay. So, muna ng mga butanga. Then tomorrow, next Sunday, we will be talking more sa mga models sa baptism, so we will understand more. And let's all stand and pray. Father, salamat sa Lord sa inyong isahin. Salamat sa inyong pagkasagot. Salamat sa inyong pagpakita sa mga usapan namin. Na Lord, how important it is, Lord, na mo-obey, musunod mo. Musubay mo sa inyong mga ordinansa. Duha lang may ka ordinansa o sakramento, Ginoo, nga imong gihatag sa imong mga katawhan. Communion, ang supper, ang last supper, o ang baptism. Lord, wa sa ka na ngayon kwarta ninyo, Ginoo, because everything given for free. Mao Ginoo, kami lang yun, kami ang dato jud kaysa ng grasya na kanimo mga tabangin ni. Sa among kadato sa grasya, amo ni ihatag kay Lord, libre man ninyong ihatag na mo, libre sa namong ihatag na sa uban Ginoo. Lord, sa una o Ginoo, Lord, nagpakita ni sa mong pagka-relihuso, kaya nibayad ni nini, nagbuhat na ni Ana, ni mas kusog pa minanabi, kaya nagbayad ni, karoon na libre ang tanan, tagain ni Lord, kung mas tabian ang bakba, musugin, musulti, may kumagkili mong labaw sa tanan, kinabuhi na klaro na naglakaw sa kamatuuran, ngayon mong ihatag na mo pinagi si Manasa si Kristo. Lord, salamat ang Lord, bless your people, help them also to write, Lord. Iba pang padaganan mo ba, yung isuat, mura tayong magahi, but Lord, help them remember unsang may tabungan sila ni duol kanimo o sila o Ginoong Diyos na biyahan sa pagdawat si Manaka sa Kristo Jesus. Naniusa sila, diha kayo kanimo mga mahal. We give you praise and glory in all of these things, Father, in Jesus' name. Amen.